Kining pagtuo nga gihisgutan ni Kristo, importante kaayo aron nga kita mosunod sa gisulti sa Ginoo ug makaila sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Diri sa unang pagbasa, ang mga tao wala na motuo sa Ginoo, naghimo sila ilang kaugalingong simbolo sa ilang paglaom o kaluwasan, kadtong baka nga hinimo sa mga bulawan, nahimo tong tuo-tuo or idolatry. Munang suko kay Ginoo kay mi kuan man to, mi tabon sa tinuod nga pagtuo. Unsa may kalainan sa idolatry og sa imahin nga bungas pagtuo? Kay bawo ba mo? Wa mo kibaw? Mura mamog mga patay. Ang kalainan kay ang idolatry, atong gihimo nga ang larawan mao ang Ginoo. Ang larawan ba? Kana nga maong larawan. Pananglitan San Vicente Ferrer nga larawan nya, kana gyung larawana kay milagroso gyud kaayo na, mao ra gyud na imong gitan-aw nga makaluwas nimo, makahatag nimo healing, makahatag nimo kaayuhan og mga grasya, kana gyud nga maong larawan niya. Kung tagaan kag laing larawan ni San Vicente Ferrer, moingon dayon ka, "Di na mao." Kini gyud nga maong larawan mao gyud ni kay kahibaw jud kong milagroso siya. Kani ding larawan, di na mao, kini gyung larawana. Mag-ilo kita ng usa ka larawan kay kana gyung larawana ang tuburan sa grasya, kana idolatry na. Pero kung ang imong tan-aw sa larawan ni San Vicente Ferrer nagrepresentar o nagpahinomdom nimo sa tinuod nga San Vicente Ferrer, nga usa ra ka San Vicente Ferrer, kana pagtuo na, na bisag asa ka kakitag larawan ni San Vicente Ferrer, bisag kadtong pinakagamay o pinakadako nga larawan dinhi sa Pilipinas o didto sa asa dapitang suok sa kalibutan, motuo ka nga nagpunting na sa usa ka tinuod nga San Vicente Ferrer nga natawo ni adtong kano sa ato natawo January 13 sa tong anyuha 1350 og namatay ni adtong April 5 14 19. Ah, bright ninyo. Sabi kay mo na inyong topic sa pagsige ron dito kuan bisita patron. Kana ba? Ah, kana mao nay pagtuo. Dili na tuo-tuo. Sama sad ni Kristo. Si Kristo niingon siya, "Ako mao ang gipadala sa Amahan. Ang mutuo kanako, mituo sa Amahan." Pasabot, dili siya idolatry. Dili siya tuo-tuo. Kay nagrepresentar siya sa tinuod nga Dios. Mao na nga ang tanang larawan ni Kristo nga atong gibutang sa altar, unya inigtan-aw nato anang maong larawan, ma Divine Mercy man, ma Santo Entierro, crucifix ug unsa man nga larawan ni Kristo, dili ta masabod sa maong larawan kung dili mupunting na sa tinuod nga bugtong anak sa Dios nga nagpakatao nga mao si Kristo nga natawo ni adtong kano sa. Hala, wa mo kibaw? December 25, year 1. Og namatay ni adtong wa na ta kibaw. Biyernes Santo, year 33. Oh, kana. Mao na siya ang tinuod nga Kristo. Dili kay mo ingon ka, kini gyung maong crucifix, kini gyud nga maong imahin sa nanganana, Santo Entierro, kini gyud nga imahin sa Divine Mercy, kini gyud nga maong imahin sa Holy Face. Mao ra gyud ni ang Ginoo. Kini gyud nga imahin sa Christ the King, mao ra gyud ni ang tinuod nga simbolo ni Kristo. Kanang ubang imahin diha nga Santo Niño, wa na nay bili. Ah, idolatry na na. No? Hilinga imong tupad. Ing na wa ka mag-idolatry. Sige. Inara bagi uban din hing magpa-blessing, panas na kaignaong, karaan na kaignaong ang iyang imahin ako. Unsa man ni siya, blessingi lang, Pader, kay sus karaan kay ni Pader, milagroso biya kay ni Pader, dad-on gini nako bisag asa ko kay kun nia lang ni nako, Pader, pasar ko sa board exam, naka-abroad ko, Pader, pag abot ako dito, Pader, nakaksuday kog trabaho, nindot kay akong trabaho muna ako gini panggawon, kadaghan ako kiluwas ani, Pader, sa kanang kuan, kanang mga disgrasya nako. Ato nang kwaon bi ako na ayaw lang, Pader, kay ako magining partner. Ah, idolatry na na, no? Ang ikaduhang kalainan sa idolatry nga pagtuo o sa tinuod nga pagtuo kini: ang mga idolatries maguol ta, maratol ta kung kuhaon gikan kanato. Kana bang og kuhaon na gikan nimo ang maong butang or maong imahin or maong basahon, maratol ka, murag dili na ka secured, mahadlok na ka kung kuhaon na siya. Imong kwintas nga skapularyo, kuhaon gikan nimo, maguol na ka kay murag di na ka maluwas. Kana idolatry na. Pero unsa may kaliay sa pagtuo nga bisag kuhaon pa na tanan nga mga butang, mga imahin, mga basahon, mga simbolo, in short, tanang sacramentals, kuhaon gikan nimo, dili makapabag-o sa imong pagsalig o pagtuo, relax ra ka. Ah. Uy. Relax ra mo kung maguba ning atong simbahan. Relax ra mo kung masunog inyong balay. Ha? Di mo relax. Idolatry na sa inyong balay. Relax ra ka, asawa, nga mamatay na imong bana. Ha? Relax ra? Bana, relax ra kag mamatay na imong asawa? Ha? Ah, dugay na, Pader, dugay na kong relax. Ah, wa kay idolatry. Kamong mga anak, relax ra mong mamatay na inyong parents? Mga parents, relax ra mo og mamatay na inyong anak? Ha? Hoy. Mao na si Kristo gilangkatan sa tanan hastang katapusan niyang sinina nga hinimo ni Mama Mary, iyang inahan, gilangkat gikan niya, gihubo gikan niya, hubo siya ug nanagan pagyud ang tanang mga tao nga iya untang gilauman except lang ni Mama Mary. Si Jesus relax ra gyud, nipadayong siya kay matod pa niya, "Wala ako mag-inusara, ni kuyog kanako ang akong Amahan." Oh, ano? Kana bang kuwaon na nimo ang tanan, moingon ra gyapon ka, "Ang akong pagtuo dias akong kasing-kasing." Wa aning mga butang ug mga tao sa akong kinabuhi. Matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, wa ko magkinahanglag mga tao nga mosaksi para nako, mulaban nako. Ang akong mga buhat nga sinugo sa akong Amahan maoy nagsaksi para nako. Kana may nana ba mo na pagtuo nga gisugo tas Amahan nga kining atong pagsimba karon dinhi, pagtuman ni sa sugo sa Amahan, dili ni pag-secure sa atong kaugalingon aron wa tay dimalas. Simba gyud aron di ka madimalas. Birthday maron nimo, simba aron taas pang imong kinabuhi. Tuo-tuo na na. Ngano man dili nimo birthday, di ka mo simba? Ha? Uy, lain gud ang imong pagsimba, pang birthday lang. Bunyag ros imong apo, simba dito. Ikaw sige lang jud kang sugal, simba dito. Lubong ron sa imong mama, simba dito. Kay ngilad nang di ka mo simba, kay lubong ra baron. Unya di gway ilubong, di ka mo simba. Namo na mahimo na lang tang kibiil, kasal, bunyag, lubong, una ta mosuod simbahan. Mituo ta na kining atong pagsimba, sugo nis Ginoo, relasyon ni natos Ginoo, nga bisan pag mawagtang ning simbahan, adto ta simba San Vicente Liloan kay nindot kay sila lingkuranan da. Mahito dito kay Padersiano to mo'y mumisa. Ay sus, pwede ra gyud mamatay nis Padersiano karon taod-taod. Padayon mo sa inyong pagsimba dinhi sa San Vicente Ferrer Liloan. Kung ni amo dinhi, hasta sad mo mga online parishioners. Ang kuyaw kung muingon mo, mamalitag slot kay Padersiano mo'y namaligya. Ay bisan pag mamatay na ning gabaligya karon, pamalit mong slots para sa kaayuhan sa simbahan. Kay mao man ay sugo sa Ginoo, di man nas Padersiano ra. Ah, karon nga buhi pa ko, mamaligya gyud ko ninyo og slot. Pila na may hali nato? Kamura ba sa di kay mo mopalit, murag naanad dasan mo nako sig baligya, bungol na sad kay mo tanan. Pero at least naagya po'y ni palit. Ah, natong SBF dag hinay-hinay lag increase, niabot nag 15,068 slots ang atong halin, naapay 44,932 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Kini bay atong gilauman nga makaluwas? Dili. Kung dili ang gipahinungda nato sa pagpalit og slot nga mao ang Ginoo mismo, pinaagi sa atong mga pagpaambit sa atong grasya nganhi sa simbahan. Ang Ginoo mo'y muluwas nato, dili ang slot. Matud pa ni Kristo, ang akong mga buhat, buhat sa pagkamanggihatagon. So pamalit na mo, hiling niya imong tupad na na kay 500 diha. Na kay 500. Pangutana ba, di ba bakakon? Ina na kay 500, mo ingon gani, wa bakakon na. Ah, pero wa gyud aw tinuod sa siguro na. Inag naa kay 500 karon, ipalit dayon nag SBF dag. Oh, ana. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS, special slot nato para sa atong Lenten Holy Week o fiesta nga selebrasyon dinhi sa atong parokya, na nasa tayhalin nga 6,628 ka slots, ana apay 23,372 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Ato ning paspasan kay usa na lang ka buwan ang atong pagpamaligya niini ug mopalit lang gitag tag sa ka-slot ani, 23,000 naman lang ni, unya 185,000 naman ning atong subscriber, o kining 185,000 mopalit nig 200 tag sa ka-slot karong 1 hour after aning misaha, hurot na ni, sobra pa, no? Ngi lain na sang lingi si mong tupad ing na kay 200 ya, na kay 200. Ah, wa man kay 500, na kay 200. Ah, ipalit dayon na. Nga nasa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400, nakadawat na tag 128 ka 22 slot challenge. Nya ang ato sang DSAP kaning investment slot para ni sa atong columbary o sa uban pa natong proyekto dinhi na nasa tayo nadawat nga additional 1 ka slot as of yesterday. Nya niabot ng atong halin og 182 slots sa DSAP, tag ₱500,000 with 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Praise the Lord. Makaluwas ba ni nato kining maong mga slots o kining maong mga projects? Di ni makaluwas, pero kay buhat man ni sa Dios, buhat man ni sa mga anak sa Dios. Matud pa ni Kristo, "Ang akong mga buhat mao gyud tinuod nga magsaksi kanako," dili ang mga larawan or mga tao nga nia palibot kanako, kung dili ang akong mga buhat. Og ang maong mga butang og mga tao sa palibot ni Hesus dili na mo buhat sa Amahan, kana wa na nay kapuslanan, idolatry. Mo na ang atong sitiyo katong atong paras paghimog mga balay, ubay-ubay na tag nabuhat. As of last week, niabot nag 63 ka balay ang atong nahimo. Nya doon na pay balanse. Gipasubay nako sa atong treasurer, Sister Nara, na apay nahibilin nga as of March 11 nga ₱1,894,000 sa sitiyo. So makahimo pa ni siyag mga 40 ngadto sa 50 kabalay. Ah, pakpaka na to. So naatay mga pila to kabalay panghimuonon, Brad William? Oh, wa man des Brad William ron. Patay naman des. Ay, wa pa patay naman. Day off man deron. Kaning naapay mga almost 60 ka ground zero nga balay nga nang-apply nato. So at least og padayono nato ang pagtrabaho niini, makaabot tag 40 ka buok, jutay na lay mahibilin sa nag-present karon. So close usa ta sa pagpanawat, di usa ta mudawat og mga new applicants para sa pag-repairs balay kay suwaya nato og hurot usa ning atong balance asa ni kutob, pero labing menos 40 pa ni kabalay ang matrabaho ani. Sus, kanindot, no? Makaluwas ba ni nato ang sitiyo? Dili, pero kay buhat man ni paras Ginoo nga mao ang pagtabang ngadtos mga labing nanginahanglan, makaluwas ni nato kay matod pa ni Hesus, "Wala ko'y balay, imo kong gipasulod sa imong balay." Kini wa kita moingong ni pasulod tas atong balay, gihimuan nato balay. Oh, di ba? Mura magyapon mo wa malipay, wa magitingay mo mo apil anay tingali. So aron eh, congratulations mo eh. Ang atong simbahan sad naningkamot sa bisan unsang mga activities aron lang kita mo masuod sa Ginoo. So karong Sabado, petsa 16, karong Sabado naatay synodal worship. Panguluhan ni sa ato mga charismatic communities dinhi. Unya magsugod ni karong alas 7:30 gabi karong Sabado, March 16. Hinaot unta nga maangaritang tanan kamong gusto nga moapil ni ining synodal worship, praise and worship. Nya naa sa tay catechesis. Naningkamot ko nga ako mao'y mangunay pagpaambit sa atong basic catechesis sa simbahan aron nga madugang-dugangan ang atong pag-ilas Ginoo o pagsunod sa Ginoo. Dili pulos man ta mga makasasala, pulos man ta dili perpekto, apan pulos sa ta sakramento or representative sa buhing Dios dinhi sa kalibutan. Hinaot unta lig-uno nato ang atong pagtuo. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone.